dunay daghang pagtulunan nga pakita or gihanay ang atong mga pagbasa karon, pero usa sa importante kayong pagtulunan kanig yung mapaubsanong pag-alagad sa mga langyaw. Humble service to strangers. Saman, mubuhat mo ani? Do you serve strangers? Uy, tubag. Kita ra baron, buangon ra ba kaita? Labi na kamong mga ginikanan, daghan kay ninyo, magsigig tudlo sa mga anak, ayaw gyud pasudla ang tao ha, basta wa ka kaila. Mao gina. Ay gyud pasudla, mo bitan nang natay mga koral kasagaran, nya inigtan-aw dito sa koral nga wa kaila, ay tagda. Bisag magsigig ayo, ay gyud tagda, kay wa ta kaila. Mao gina. Nya iniglakaw ninyo, inyo ra mga anak mas balay, bantay ha, ay gimong pangable, basta wa mo kaila ay pangable. Ana pa gani gyud mo hinganlan, basta mo ari na si kuan ay ablihi. Ana. Nya sama na pangginoo pa ng inyong gitudlo o yawanon? Kusga. Nya mo padayon pa mo ana. Bantay ha, mga naong ninyo, mga buangon ra ba kayo mo? Mao na si Abraham, tanawa si Abraham ha, sa unang pagbasa, drama kayo. Naglingkod-lingkod siya sa pultahan siyang tulda, pag-abot sa tulo ka tao, nihapa siya sa tiilan sa tulo ka tao, ug miingon, tuguti ko nga moalagad ninyo. Kay mianhi man gyud mo sa akong balay, tuguti ko nga moalagad. Wa siya kaila, kinsa to mga tawana. Ang pinaka nindot pagyud nga harina ang iyang gipa-bake sa iyang asawa, ug pinakatambok pinili gyud nga nating baka mo'y iyang giihaw aron idalit sa iyang mga bisita. Nga wa siya kaila. Ingon siya, kaon sa mo kay udton tutok na. Ang iyang nakita lang udton tutok niya galakaw in taon tong tulo, siya aron mabaskog mo, inigpadayon ninyo glakaw. Sus, ang iya diyang gialagaran, ang Ginoo man di ito, niya tulo man to katao, ang Holy Trinity, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo, mo'y miadto siyang balay. Ug iya patong gisalikway. Unsa kay may tabo? Tubag. Why grasya? Why grasya? Ug unsa may pinakadako nga grasya? Ang iyang asawa nga 90 na kapin ang edad, mga 92 tingali edad atong Sara, na mabdos. Una kamo dinhi mga maalagaron nga tiguang na peligro kay mong mamabdos. Una ay na lang mog alagad. Ay base gigabot ninyo sa inyo, magsuka-suka na mo dito. Nikatawa gud si Sara. Pwede jud gud nikatawa. Ingon Sara, ha? Ako nga tiguang na kaayo. Dugay na mangi kung watong hais akong binuan. Yang ako sang bana, hapit na sad mo 100 years old. Unsaon pa man pagpanganak ana? Lisod nga ning 50 kapin unsa na katong 100. Aon sa may inyong paminaw, okay pa na 100? Kumbati pa? Wa na oy, 92. Mukumbati pa na. Oy, mutlang. Pero doon na di ay imposible sa Ginoo. Matod pas Ginoo, wa. Og mao na gihatagan silag anak, bugtong anak nga nahimo natong amahan sa pagtuo. Nga mao si Isaac. Kay duha may anak ni Abraham, si Ismael og si Isaac. Si Ismael anak ni Abraham didto sa maid ni Sarah kadto si Hagar. Nya kana si Ismael mao nay gi-claim sa mga Muslims nga ilang amahan. Nya kita ang atong gi-claim nga amahan sa pagtuo mao si Isaac. Mao na ang Islam Ismael. Nya kita awa man ta Isaac, Christian man ta. Mao na
Basta mao na ay atong descendants. Gikan kitang Abraham, mo na magkahiusa ang Muslim ug ang Katoliko kung maghisgot na tag Abraham. No. Awa mo kay bawa na. Managsuon na tas mga Muslim oy. Managsuon tas amahan, di ta managsuon sa inahan sa mga Muslims in the descendants sa atong ancestral nga sa faith. Mo na siya. Nakaron tanawa ang opisyal diri sa atong ebanghelyo. Nihapa sad siya sa tiilan ni ining stranger nga maginganlag Jesus. Siya sugo ako bisag unsay imong isugo nako akong tumanon basta maayo lang ang akong sulugoon. Ang iya pag yung gialagaran, iya pag yung sulugoon, usa ka amo agalon nagpakauaw og hapa-hapa dito sa tiilan sa usa ka strangers aron mahimong sulugoon para sa kaayuhan sa iyang sulugoon. Mohimo mo ana. Labi na gyud ang imong sulugoon may pagkabuangon. Ha? Ang pari, muhapa-hapa ka sa tiilan sa obispo aron lang maayo ang sakristan nga badlungon kayo. Anong tan-aw sad mo sakristan nga mga buutan man itong sakristan din eh. Ay, nga naong ay. Mao na. Kamo be, mupakauaw mo ngadto sa usa ka stranger nya ikaw high-ranking official, muhapa-hapa ka atubangas daghang tao. Di oy, pero sa gibuhat sa opisyal, mapaubsanon nga alagad pagpaulipon sa tao nga wa niya kayo mailhin, gihatag sa Ginoo ang dako kaayong grasya. Igo rang niingon sa Jesus sa iyang pulong, pauli, maayo na ang imong sulugoon. Diha naayo dayon ang sulugoon. Nganong dugay man kay naayo ning atong COVID? Ngano? Hibaw mo? Wa sa ko kibaw. Pero pwede na to bana-banaon. Jutay na lang nato karon. Ambot og naa pa bakaha nga kusog kay mo alagad og stranger. Ana, usab yan na sa atong works of mercy, usa sad na sa final judgment ni Jesus sa Matthew chapter 25 verses wa ko kay baw. Amurag 31 to 46 man siguro na nga niingon si Jesus, I was a stranger and you welcome me in your homes. Asa to? Wa ko'y balay or langyaw ako o gidawat ko ninyo sa inyong balay. Kana din mga langyaw, mauday na ang Ginoo. Kanang wa nimo mailhi nga tao, mauday na ang Ginoo nga miduol nimo. Munang naa gani mo duol nimo nga siga kaig mata, daghan kaig patik, kalkag kaig buhok, nya way hapit ilis. Kinsa man na? Ang adik na ninyong silingan. Pero pagduol niya nimo, mao na si Kristo. Mao na si Kristo. Isalikway gay na nimo, gisalikway nimo si Kristo. Saman? Agree, disagree? Agree. Nindog ta. Bantay bitaw. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, ang Dios mo'y atong langitnong hinabang og panalipod. Sa tumang pagpaubos, sangpito nato siya, uban sa atong mapaubsanon nga kasing-kasing moingon kita, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Alang sa simbahan, nga sa kanunay mamahimo siyang buhing saksi sa kang Kristong pagtulunan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa atong nasud nga ang gugma og panaghiusa, maghari sa atong
katilingban aron makabot na nato ang kaangayan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami.